Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot. Balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod. Balitang espesyal. Magtiayong nagbuwag kay nag-away ang ilang iring og iro. Si katropang Raybag si storya nini. Usa ka newlywed couple dito sa Bhopal, India nag-file kinig divorce tungod sa wa pagkasinabtanay sa ilang alagang iro ug iring. Suma sa report sa Independent niadtong September 26, 2025, ang bana nga usa ka IT professional nga work from home adunay pet dog samtang ang asawa nga taga Pradesh aduna poy pet cat. Nagsugod ang problema human sila magminyo niadtong Disyembre 2024 ug nagpuyo sa usa ka balay. Kay kanunay kunong atakihon sa iro ang iring nga nakaresulta og anxiety sa asawa. Giingon sa bana nga adunay una nilang kasabutan nga dili na daon sa asawa ang iyang iring sa balay. Apan gisupa kini og giingon usab niya nga ang iring makaguba og makasamok sa iyang aquarium og iro. Bisan pa sa court mandated counseling og pagapil sa ilang mga pamilya, wa nagkasabot ang magtiayon tungod kay way gustong mobiya sa ilang mga pets. Suma sa family counselor, ang kaso nagpakita gini sa kusog nga emotional dependence sa pets nga usahay mulabaw pa sa relasyon sa magtiayon. Lang laaya. Awang katon lang ilang mga pet mo, ilang iponon ka, no? Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan, para kondisyon yun ka permi ibabaw sa kama, pag turbo mga ikala, labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan, o niya manguhit pagin si Mrs. Magabi. Turbo, safe ni mga katropa. Tungod kay aprobado sa FDA, nga doon ay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing, pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybax alang sa balitang espesyal. Kasikas Express. Balita